Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Huwebes sa buntag mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon ang atong mga kapuso dinha sa Malungon ug Tiamba sa Sarangani Province. Sa maayong buntag. Mayong buntag sa Jill, ato sa Bigrit ug mayong buntag ang atong mga kapuso sa Oroquieta City ug Clarin sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, gikalingawan sa social media ang videos sa kagayanong vlogger nga si Mayor Dodong. Sanglit siya mismo ang nagapangutana sa random people nga iyang makasugat. Karong buntaga, siya ang atong i-corner sa pagpangutana sa spotlight. Samtang say kabalo ko nga daghan na ang gimingaw nga magtampisaw sa dagat. Pero karong buntaga, atong makauban ang usa ka dabawan niya nga nahilig na sa surfing. Si Farina Santos, atong sayro ng iyang istorya sa pagkahilig sa maong outdoor water sport unya taod-taod. Ug makachika sab na ni Resi sa Bestok, si kapuso actress Ella Cristofani. Let's get energized karong Thursday morning mga kapuso. Pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Kiay na, kauban si Cristel Ann Sanday Tuyogon. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, dili basta-basta ning vlogger o content creator ang atong makauban karong buntaga. Sanglit gaawas-awas ang kagwapo ni ini ug papabol material gayud. Mga kapuso, bitaw pasiaw lang. Gikan sa Balubal, Cagayan de Oro City, atong makauban si Jelfrey Quiliobe o mas iladong si Mayor Dodong. Mayor Dong, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Mayong buntag usab din na okay man atong dagan sa panahon. Padayon gyapon ta sa laban sa kinabuhi despite sa atong mga atubang karon na problema. Positive lang, good vibes ang gyapon ta. Yor, una na to isgutan nimong vlogging career no, amo sa kang ila-ilahon. Kinsa ba si Mayor Dodong katong wala pa siya nahimong content creator? Si Mayor Dodong before siya nahimong content creator, isa siya ka ambisyoso nga former service crew din sa fast food diri sa Cagayan de Oro. And estudyante, and isa pud ka si Awon nga klase nga batanon gihapon. Susama sa mga uban nga batanon gihapon nga mapasiyaw si Awon gihapon. Yor, sagad sa imong content no kay more on comedy o mga funny interviews. Paunsa ba kini nagsugod? Kung sa'yo masulti nimo sa imong mga kapling-pling wala nimo na uyab. Sorry, kay loyal ko. Aliyog na lang ko, bati mo kog naong. Be, kabalo ka. Kasagaran man good, usually kita mga magbarkada or mga tao mahilig kita mangutana. And then mahilig pud ta or ganahan pud ta nga tubag-tubagon pud ta. So dito ko nagka-idea nga why not labi na diri sa Cagayan de Oro, daghang vlogger diri. Ngo why not mag-interview ko kanang murag di ako nila maila pud ba. Inana sa so nag-start ko og interview nga content.
Asa po kagakuhag ideya yor sa imuhang mga content na pasiaw? Hoy ex, kadumdum pa ka atong singsing akong yatag sa imo? Atong second man sa rin na to ba? Nya, ingon pagani ka nga, mauni ang simbolo sa atong gugma nga way kahumanan. Pero ikaw man lagi mismo ni human. Lam ra ka, ex. Hoy ex, kadumdum pa ka atong hulam ni mo na kwarta? Nga niingon ka nga bayaran ni mo pagkaugma? Ex, nibiya na lang ka, papaliga ka bayad. Lam ra ka, ex. Na ay times nga kanang suggest sa akong mga kaila, kanang ipanghatag lang ba. And then napoy times nga kanang mukalit lang bitaw og sink in sa akong mind. O kanang murag cue lang bitaw na word or kanang keyword lang ba. And then that time i-expand nako sa buhatan nako sa og script or mga question, and then that's the time i-interview na din sa mga matagbuan na to sa kadalanan. What if third party ang rason mohatag ko ba kag chance dili na? No, because choice na sa lalaking mag-cheat. Or Choice niya. Nganong higpit man kay nga di na ka mohatag chance ya ka. lang kay choice biya na sa tao, dili kay ingon nga, sorry wala ko nadala lang ko sa iya. So, Biktima gid ka no? no. Paunsa po nimo kanang ginakuha gani gikan sa imong interviewee ang kanang kataw-anan nga kining tubag nila? Unsay mga strategy nga imong ginahimo? Ginasabot ba nimo daan? Daga nag-ingon gud ana sa nga ingon sila scripted daw ang maong interview na po iban nga ako daw gisabot daan. Pero actually tanan gyud nga interview, ako rang nakabalo sa questions, and then gipangutana lang ako sila ha kanang trigger na mga question nga murag ma-hot seat gyud sila ba. And then wala sila choice kundi motubag gyud sila sa ilahang angay itubag. Sagad po do sa mayor sa imong latest videos kay imong content na nag-attach na ka sa kining love life sa imuhang mga gina-interview. Kanina ideya, kinina pasiaw, asa ka nagikan ani? Kumusta po ang experience? Actually experience gud pud nako ni kani halos tanan ning mga question ako, and then mga pangutana sagad sa akong mga interviews based sa akong experience, and then based pud sa mga lain-lain pud nako na mga friends. Sakit sa part nga i-ghost ta kana bitaw magparamdam sa ato nga igo lang ta pakiligon pero dili ta higugmaon. So murag dito ko nagbase sa ako ang latest na content sa katong gi-ghost baka or nag-ghost na baka. Nakakita na ba ka ghost sa kadula pa? Wala. Ghost ba ghost? Wala. Wala pa. Kana bitong gusto nimo pero lahi ang gusto. Ha? Wala pa ka na ghost sukad? Ha? Wala pa ka na ghost sukad? Wala. Ay, ikaw may gapang ghost? Syukra. Kamu girls. Karon Mayor Dodong, tungod ikaw man ang sagad naga-interview sa imong mga content karon. Ikaw na pod ang akong pangutanon pinaagi sa Fast Talk. Game na ba ka? Isa maragi kulbaan ko. Naaba ko'y choice ani wala. Wala kay choice gyud, dapat musulong jud ka ani. Wala ko'y choice. Sige, game. Akong itaas ang bandera sa Cagayan de Oro. Game ko. Sige, unang pangutana, mahal mo o mahal ka? Mahal ako. Hitsuraan nga buutan o apiki pero bright? Dito ta sa hitsuraan, siyempre mili na ta. Chubby o sexy? Dito ta sa chubby para maunlan-unlanan nato. Na i-bounce ba? Adobo o sinigang? Sinigang ta para matilawan nato ang kaaslom nga wala siya. Mayor Dodong, extra rice o extra sabaw? Extra sabaw ta para mas makahigop gid ta. Lastly, Mayor, ikaw ang i-ghost o ikaw ang mang-ghost? Ako na lang siguro ang i-ghost para dili ko magabaan. Kay basi mo balik sa ako ang gaba. Daghang kayong salamat, Mayor Dodong, sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug keep spreading good vibes, Mayor. Dagan po kayong salamat, Sai. Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Dream, believe, survive. Mao kini ang gipamatud-an sa Filipina-Italian young kapuso actress nga si Ella Cristofani, human makasulod sa reality talent search sa GMA Network nga Starstruck.
Kinamagulangan sa magsuon si Ella, 14 anyos pa lang kini ug nahimo na siyang breadwinner, human mipanaw ang ilang amahan. Human siyang journey sa Starstruck, nagbukas kini og oportunidad kaniya sa showbiz. Ug mas naila ang iyang pag-arte ug nahatagan siya og mga proyekto dinhi sa Kapuso Network. Mga Kapuso, welcome to Bristol kadong buntaga atong makauban ang Kapuso artist walay lain kundi si Kapusong Ella Cristofani. Maayong buntag Ella and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Napapanood tayo ngayon all over Mindanao. Kumusta ka na? Ayun, maayong buntag po muna sa inyo. At ay mabuti naman po at sobrang saya ko po na finally po at nakasama ko kayo at nakikita ko kayo kahit through phone or laptop po. Yun nga eh, kahit virtual lang tayo ngayon. And we're very happy dahil napagbigyan mo naman kami. Maraming salamat, Ella. Ay, daghang salamat po. Ano? I was about to ask, marunong ka ba mag-Bisaya? Actually po, ang funny nga po kasi yung mom ko, taga Davao po siya. So yung mom ko Bisaya. So gamay. Nakakaintindihan pero gamay lang. Oo, ilang. I-test natin yan maya-maya. But syempre, Ella, bago... Oo nga eh. Pero bago ka namin nakilala as 9th Avenger ng Starstruck Season 7, balikan muna natin yung how you began when you tried to join showbiz. Ito ba talaga yung pangarap mo kahit you were still very young? Yes po. Actually, super duper bata pa lang po ako. Palagi kong pinipilit yung mom ko tsaka yung dad ko nung nabubuhay pa siya na parang gusto ko mag-audition, like mag-VTR. Pero unfortunately, mom ko was always supportive but my dad, hindi siya parang masyado into that kind of stuff. So parang medyo nalungkot din ako kasi like hindi ako like napagbigyan. Pero happy naman ako. Parang later on, ayun, parang natuwa naman ako like I had chances na mag-audition and super happy ako kasi finally nandito na ako. After you've joined Starstruck, you were able to join a lot of Kapuso series and shows. Did you come to a point ba na somehow na-realize mo parang hindi pala madali na pumasok sa showbiz? Yes, super. Yung nag-start po ako, katulad po ng sabi niyo, sobrang passion ko po talaga yung pag-aarte and yung sa pagiging artista. Pero parang feeling ko like nahirapan po talaga ako. Siyempre like, first sabak po siguro namin first sabak po namin ng drama po sa Starstruck. Hindi ko na-realize, parang ang hirap pala neto. And super natamaan po ako nung first time ko mag-workshop. Like sa GMA, ko hala, ang hirap pala. Kumbaga, ang daming technicalities. Kumbaga, hindi lang porket malungkot ka, dapat like iiyak ka lang. No, there's so much going on. And kumbaga, lalo po ako kung nagkaroon ng mas tumaas po ang respeto ko po sa mga actors po sa industry na to because it's not easy. And with that, how do you continuously improve naman yourself to somehow set you apart with the other teen celebrities? Para sa akin po, of course, I'm still young and there's still a lot na pwede ko pong pag-aralan at matutunan. So, as much as possible, mas gusto ko pag-aralan po yung acting more and to take more workshops. Kumbaga, lahat po ng knowledge na pwede ko makuha, yun, kukunin ko na po lahat po ng advice sinitake ko po. At kahit pa unti-unti man, at least, diba, ma-improve ko man lang yung sarili ko ng unti. Pero yun po. Yeah, you're going through a great path, Ella. Don't worry about that. Super bata ka pa and you really come a long way. I'm pretty sure about that. Ito na lang, mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao. First of all, gusto ko magsabi na thank you so much for having me today and sabihin sa lahat ng kabataan na never stop dreaming. Kumbaga parang, sige lang, kung anong gusto niyo passion, hindi imposible na marating nyo. Like, kahit gaano kaliit or gaano kalaki, go, push nyo lang. Kasi tignan nyo, bata pa lang ako. Batang-bata pala ako, nangangarap ako, at ngayon parang unting-unti maaabot ko. So, keep on going. Thank you very much, Ella. Maraming salamat and we hope to see you here in Mindanao very soon. Maraming salamat. Hope to see you po after quarantine. Thank you po. Thank you. And that was Kapusong Ella Cristofani. Tutok lang mo mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, siguro dili lang ako daghan subs ng mga kapuso ang mapawaw jud kung magtan-aw sa mga naga-surfing kay lagi kaya nila makasabay sa dagkong balod. Ug subay ni ana atong makauban karong buntaga ang usa ka Davaoeña nga nahilig sa surfing. Sayro nato ang istorya ni Ferina Santos. Ma'am Ferina, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Ay, maayong buntag sa tanan.
Thank you for having me. Gikan na pod kog surf, pero na dry ra akong hair kay igang man karon di ba sa Pilipinas. Good to hear that, Ma'am Firina. Ma'am, gikan sa corporate world kani adto sa imong trabaho, paunsa ba ka nahilig sa surfing? Nahilig ko sa surfing tungod hilig ko dagat. Sugod pa lang, bata pa lang ko. And then katong naa pa ko sa corporate world, every weekend moadto gyud ko dagat. And then one day napalit ko under camera. And then nagsugod ko mermaid but free dive, pero na board ko kay murag chill ra kaayo ba. So katong nakita na ko ang ads atong camera, sabi ko, "Manang mo try ka akong surfing, murag na may surfing diri sa Davao. Wala ba ko kabalo kung asag yun." So nangita ko, Dahican was the nearest place I could find. So mo tong pinakasugod tungod sa camera, kay murag i-try daw ni camera kay gipalit man ako do action sport. So mo nag-start and then wala na gyud undang. Ma'am, when was your first encounter sa surfing ug kamusta ang imong nahimong experience kani adto? Akong first encounter sa surfing gyud was way back May in 2014. Compared sa akong mga kauban na gipatry na ko surf, ako gyud wala gyud ko katindog for the first time. I think sa tanan akong kaila, ako lang gyud ang wala nakatindog. First time na ako surf kay wala ko'y kusog sa upper body, and that made me really wanna go back and try again. So nibalik ko after 2 months. Then mo to nakatindog na gyud ko, and then maka-addict lang siya kay murag you're constantly improving yourself pa ma-challenge filmintik ko. So mao na basta makatindog, balik na pod, tindog na pod ana. Ma'am Firina, unsa bay naa sa surfing nga nahilig ka pag-ayo? Surfing manggod, especially if hilig ka sa dagat. Lahi gyud ang feeling, ang relaxation pag naa ka sa dagat na kay blue, tapos kanang warm kayong tubig. Mura kag nag-spa. Pero with surfing, mulihok man gud nimong lawas, mag-move ka ba. Every time we move our bodies, dako man gud ng karang hormones, happy hormones, pero hindi ka na kay happy endorphins ana. So surfing na ginatawag ana na stoke. Ang term na stoke mo na ang feeling pag nakasakay kag balod. So every time you get a wave, ma-stoke yun ka, mura siya ka na nakakaon kag lamig kay na pagkaon o na ganahan ka balikon ba. Ma'am, isip usa ka surfer, unsa ba ang gikinahanglan nga skills para sa surfing? Aside sa physical na kanang actually dili kay lahanglan kabalo ka mo swimming or mosalom. Basta kabalo ka mo float or dili pod ka kanang active lang, alert lang ka sa dagat ba. Pero ang pinaka-important gid na skill sa ako kay dili ka hadlok. Kay masing kabalo ka mo salom, kung hadlok ka, dili gid ko maka-surf or hadlok ka mo tindog. So sa ako, ang pinaka-important gid kay dili ka mahadlok. Second, kabalok ka mo respeto sa dagat, kanang if makita nimo na dako gid ang balod, basi di nimo kaya, dili lang ka, kung chill mo rag amiguho nimo ang dagat, kabalo ka mo basa, kabalo pod ka sa imong skills. Kung nagsugod lang ka dapat kanang pang beginner ra pod imong balod. And then ang third kay kaya nimo nakay upper body strength, kaya nimo ma-lift imong self off the board. So sometimes it takes push-ups, like ako wala ko katindog the first time. So nibalik ko nag-push-up din ko every day, maski 10 push-ups lang para makaya. Kay ang surfing manggod, hindi lang siya physically demanding na sport, mentally pud siya. So naay balance diha. Ma'am, unsa ba ang ma-consider nimo nga best time para sa surfing? Actually, ang best time sa surfing, depende na siya kung asa ka and unsa ang type sa dagat. Kay naghan ang good mga balas lang ilalom, sand break, beach break ang tawag ana, na ay bato or reef ang ilalom, reef break ang tawag ana. So pag low tide, high tide, mawala man gud ang tubig. So and then ang tubig mag-move man na siya with the moon. So depende gyud. So as a surfer, mo tan-aw gyud ka sa bulan, high tide na ba low tide kay ngari this week buntag tanan ng surf, next week lahi na pod. So the best time to surf is when there are waves. Mao gid akong masulti. Ma'am, kay lagi dugay-dugay na pug ka nga naga-surfing ug murag daghan na pug ka og mga surfing destination nga naadtuan. Pero asa ba ang imong favorite surfing destination? Dili gid ko makasulti unsa akong favorite kay naa gyud biases per spot, pero ang Mindanao grabe ka gifted sa mga surf spots. Naatay Dahica, naatay Lianga, Surigao del Sur, naatay Lanuza, naatay Siargao syempre, and then diri sa Davao Oriental mismo. Actually in Davao City naapod diha nga spot. Daghan kaayo, depende ra gyud siya sa
imong hilig kung unsa, kung hilig kag black sand, hilig kag white sand, kung hilig ka kanang dako ay good na mga balod or kanang chill lang. So pero for me, ang home good for me kay Dahican yun sa Davao. Ma'am, kay lagi nagsige na ka og balik-balik diha sa Dahican tungod sa imong pagkahilig sa surfing. Pero kamusta ba ang imong experience nga makabanding ang local surfers ingon man ang community dinha? I think maunang gi-choose gihapon ako ang Dahican nga mag-settle. Despite nga nakalibot na ko sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Kay ang mga tao gyud, kay diri ko nagtuon, sila pod ang nag-adapt pod sa ako na at times na book na ng resorts, wala ko'y ma-stayhan, wala ko'y duyan. Diri lang ka sa among balay, so sa ilang mga payag, magduyan mi. For me, ang mga local community, sila gyud ang magdala sa lugar. Kay kung welcoming kaayo sila, ang place mo ang total experience from the waves, pagkaon, sa pag-surf nimo, ano kaayo, grabe ka, what I call this, very homey, very family. So mo na ang reason nga dili pod ko nag-choose magstay. Always ask when kano sa ang balod, and then mag-support og local. Kung maski diri sa Dahican or lahi man na area sa Mindanao, mo na maka what you call this, masulit ninyo ang surf experience. Kaya it's not just the act of surfing, but the community around surfing that makes it really fun. Alright, daghan kay salamat Ma'am Firina sa pag-share sa mong istorya sa itong mga kapuso Mindanawan dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping always, ma'am. Salamat, maamping good ko. Sayo wala man nakatindog dayon sa iyang first try sa surfing, si Firina Santos. Apan, nagpadayon gihapon kini aron makatuon ug karon nahimo na niyang hilig ang surfing. Nabati sab niya ang pag-welcome kaniya sa dagkong balod, ingon man ang mainitong pagdawat sa local community sa Mati. Samtang Jill, asa mo makakita og mayor nga si Aw Kaayo, ang vlogger og content creator lang nga si Mayor Dodong. Pinaagi sa iyang mga makalingaw nga content nga Bisaya interview sa iyang vlogs. Daghang netizens ang nalipay ingon man nawala ang kalaay. Samtang sa isa laing bahin, nagsugod sa Kapuso Reality Talent Competition nga Starstruck si Kapusong Ella Cristofani. Ug bisan pa man, baguhan pa lang sa showbiz industry, padayong gina-improve niini ang iyang skill sa pag-arte aron mas maila pa ang iyang katakos. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Sudha Murti nga doing what you like is freedom, liking what you do is happiness. Sakto sa itong episode karong adlaw. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.